Guys, good morning! Today is another day. So, natulog pa ang akong baby love. Narang baby love ni mama. Tulog pa siya, guys. So, ako siyang giduyan, no? Kay nimata siya ganinang mga alas 5. So, katulgon pa kay ko, no? So, mo nang ako siyang giduyan. Giduyan ako siya kay para makalungag ko. So, nakalungag na ko, guys. Humanap ko pangapi. Nara ko ang nilungag. Oh, humanap ko lungag. So, ang kulang ani is sudan na lang. So, nara tong weather karon, guys. Okay ang weather karon, okay. Medyo ni kuha na siya, ni init-init na siya. Pero, wata kabaluan nga mulubad yun yung dapit-dapit, baka muulan nun yun sa bakay. Yun na mo yun ang panahon. O, diba? So, sulod ta dire kay itong tabyugo ng bata. So, tulog pagid kayo siya. Tulog kayo siya, no? Yeah. Gubot pa kayo. Sa pagkakaroon, guys. So, karon samtang natulog pa nga ako ang anak, ako ang gitarong ako ang mga sinampay, ako siyang gikatag-katag kay gatapok siya, dugay kani siya mauga. Ug mao na ang ako ang sampayan, gamay ra gid kaayo, dili ka siya ang ako ang mga sinampay kay kuan na siya, mubo ra kay siya nga or dili siya dako nga sampayan. O ato lang din siya, ako lang din siya giayo, no. Unya nahulog pa gyud ang duha. Unya kay gitarong nako siya pero nahulog gyapon ang isa kay nihilak na ako anak, wala ko kabantayan ang nahulog di ay siya. So mao na dayon ni mata na ko ang baby love. Good morning, baby love. Good morning, baby love ni mama. Diyan mo na ang baby love. Ay, you sleep ba ikaw? Ay, wow. Wow. Good morning, langga ni mama. Huh? Huh? Paaktil be? Na. Dorit! Ba! Liho kayo ang bata. Va! Ungas naman kay kagnaong dong? Ansa man na dong? La. La? Ansa man na? Ha? What? Wah. Tigulang na. Sama na dong? Action na tagling ko dong? Ha? La. Shh. Agoy! Patay. Di yun na lungan, di na matangtang tanan. Nana! Katawa ra karon. Ba, sipunon. Wow. Hello mga guys. Kuha na yams. Lah, hulog yun na ron.
Manigarilyo ni siya madako. Klaro na. Nigarilyo ka, Kol. Mira pag yun. Oh! Ay, diri. Para. Darren! Kuy, gamay. Bikila ni ron. Hulog na ni ba? Ang birahan na. Tangtangan na. Guys, baba akong agtang pod guys. Lihukan gyapon ko guys, mas ko guys kay pirmi nagbasa guys. Kasi bot gyud ba? Hi. Ano bitong patutuyon nga di pa magtarog tutoy? Nawara. Mas kay naong. Ayap. Na siya kalihok. Nga na siya kalihok.